Hello. Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP. Hinaot po nga ang Ginoo magkauban kaninyong tanan. Matingala kamo karon. O nganong naa may flag? O nganong ang kalo nako na may Canada? O ang akong t-shirt sa Saskatchewan. Karon mo'y adlaw na mo nga Canada Day. Sa ato pa na Independence Day. So nag-celebrate ang mong country karon. So kadaghana mga tao adunay t-shirt nga Canada Day o adunay fireworks tonight. Apan init kayo ron sa amo diri. Sa whole Canada init kayo. Pero pasalamat gyapon kami sa Ginoo. So sa walay paglangay-langay mangumusta ko kaninyong tanan dinha sa BJMP. Hinaut po nga ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. Og nahibala mo mauni akong kalipay nga kada semana makauban-uban kaninyo. Og magpasalamat usab ako ni Annabel nga mo kanta siya. Ang title sa iyang kanta, Heal Our Land. Lord, prayer ni kanta nga nag-ampo. No, kining tanan usab para nimo, para sa imuha o para sa ako mao ni giingon. Lord, we bow our knee. We humble ourselves. Humble ourselves and pray, Lord. We seek your face and humble ourselves. Magpainubsanon kita o pangitao nato ang naong sa Ginoo. O kay kung kini himuon ayuhon sa Ginoo ang atong country. So maayo kayo ning kanta nga gikanta ni Annabel. This is a prayer ampo ni. So Annabel, daghang salamat sa imong pagkanta. O sa mga tao sa nga mitabang aron nga aduna kitay snacks daghang sa mga babae nga nagluto o kung silang gipreparasyon. Daghang usab salamat nga kamo mga more than 40 ang nag-attend. Dako na akong salamat. Kining tanan ato nang gihimo para sa Ginoo. Dili sa ako dili sa inyo pero kining tanan sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa technology. Daghang salamat nga kami makatuon gihapon sa imong pulong nga mao'y suga sa among kinabuhi. Ginoo, nagaampo ako nga imong panalanginan ang BJMP karon. Nagaampo usab ko sa tanang nagtrabaho dinha. Nag-ampo usab ako sa tanang mga tawo nga naa sa sulod. Hinaut po nga imong kamot magapanalangin sa kanilang tanan. Hinaut po Lord nga ikaw ang magdumala sa among Bible study karon. Hinaut po ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo mao'y magagiya kanamo Lord. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, sa dili pa kita magsugod, atong i-review, atong tan-awon, dili gyud nato malimtan kung unsa ang purpose, unsa ang katuyuan nga atong gitun-an ni o nganong gisulat ni Juan, ang disipulo ni Jesus. So mao ni ayo ninyo ni kalimta o dili po nako kalimtan ni akong basahon. Gisulat kining libro nga Juan aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Misaya, ang anak sa Dios og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. So mo ni purpose nga ato ning gitun-an. Ang sunod
mag-review kita kadaghanan sa usa kita mong sugod, aduna kita review. Unsa may inyong nahibawan sa review? Aduna ba'y mga tao dinha karon sa usa ka semana nga galupad og yuta o gibutang sa mata o sa samad sa ubang mga tao? I hope nga walay nag-ingon ana, kay ang si Jesus lang ang makahimo sa pag-ayo, dili kita. Akong mahinumduman nga dito ko sa lugar sa akong asawa, dinhay gahilot nako o akong nabatian nga samtang naghilot siya nanungab sige. Abi na ako unsay gikaon, pero ako sige pangutana, nganong gihimo mo na nimo? Mingon siya, ang suyupo niya ang sakit sa akong lawas. Gipangutana na ako siya, hain man ka gaampo o sa mga kakahuyan. So ako sa giinan nahuman na, ako sa giinan nga nawala na ang tanan nga mga sakit nako aron nga mohunong na pud siya. So hinaot punta nga kamo walay mag-ingon-ingon ana ha. O so sa review na to, so giayo ni Jesus ang usa ka buta nga natawo siya nga buta o tungod sa iyang pagtuog pagsalig naayo siya. O dili lang siya naayos nga makakita, gihatagan siya bag-ong mata sa atong Ginoong Hesukristo, espirituhanon usab nakita niya nga si Jesus ang Misaya. Ang mga tao nga relihiyoso nga nakahibalo sa Old Testament, sila ang nabutahan. Duol nila kayo at ubangan nila si Jesus apan dili nila makita. Sila ang buta. Sila wala nahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Posible usab nga kita mag-amping nga dili kita mabuta, dili kita buta mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na usa ka reason, mao na usa ka rason nga kita nagtuon para ikaw ug ako makakita sa eksakto gyud nga pagtuon, eksakto nga mga pulong nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo. So mao na mga rason. So walay pagdugay-dugay, naka-review na. Ang sunod nato, musulti ko sa background. Pananglitan, ang akong background, Canada flag. Ang Canada flag na ay dahon sa maple leaf. Mo na dahon sa maple. Kay dinhi daghang kay mga maple. Ang maple, ang duga niya o i-process kung naay pancake, kung unsa pa nang kuan, mura ni siya kalamay nga ibutang didto, murag dugos. So mao nay maple, so mao nay dahon sa maple. So mao nay background karon ako, pero ang sa istorya nato, ang background mao nga sa ilang panahon, sa panahon ni Jesus, or unsa may inyong siging makita nga alaga nato nga atong nga mga sapat nga atong gialaga nga atong giatiman. Sa Pilipinas adunay mga baka, kanding, manok, unsa pa nang uban nga mga karabaw nga sige natong makita. Sa panahon ni Jesus, ang kadaghanang makita nila mao ang unsa man ang karnero. Daghang kayong karnero dito nila. So mao'y nakatabang nila husto ang karnero. Kay ang karnero jutay lang kaayog mga taba. Ang tambok sa karnero gamay lang kaayo. So maayo dili maka high blood. Pareha sa baboy, baboy sige mo kaog lechon, mo kaon og unsa pa ng mga humba kana ang maka-stroke nato. So ang karnero sa ilang panahon maayo sa pagkaon. O sa ilang lugar usab na iting tugnaw. Ang balahibo sa karnero ilang himong sinina, ilang himong sweaters. Usay ilang himo na nga
sapatos. So importante kayo og ang karnero kung muhalad sila dito sa templo, karnero ang ilang ihatag. So daghang yung karnero dito. Og ang karnero usab ang mga magsusulat bisan si Jesus o ang bang mga tao, ang mga sumusunod pananglitan ang sumusunod sa atong Ginoo, ingno nila nga sila ang mga karnero. Sa mga karnero, si Jesus usab ingon nga siya ang magbalantay kanato, kita ang mga karnero, siya ang magbalantay sa karnero. So mo na bantayan nato na sa wala pa si Jesus, kung daghang karnero, daghang usab nga magbantay sa karnero. Unsa may inyong mahibaw-an mahitungod sa magbalantay sa karnero? Sa pagkatao ni Jesus, ang unang giingnan sa mga anghel nga si Jesus miabot na, mao ang mga magbalantay sa karnero. So importante kay ni sila. Usa-usab sa mga bantugan ng mga hari sa Israel, si Haring David, magbalantay usab siya sa karnero. Siya ang gipatay niya si Goliath. Si Moises, magbalantay usab sa karnero. So ato ning tunaan, dili nato ni malimtan samtang magbasa kita sa chapter 10. Kita mo adto karon sa chapter 10. O moinom sa ko. Atong mahibawan nga sorry, ang didto ang ilang cultural background nga sa lungsod nila aduna sila turel, kini dakong turel. So kung gabi ang mga magbalantay sa karnero ilang ipasulod sa turel ang mga karnero para dili kanon sa mga lubo. Kini mga lubo, mga dagko kay ning iro nga mukaon og karnero. Og dito pod naay mga leon nga mukaon sa karnero. Usahay tawo ang kanon. So sa gabi ila ning ipasulod. Og sa adlaw ila ning kuhaon. So aduna sila security guard. Adunay magbantay dito. So apan aduna usab sila turel nga kung magabhian sila dito sa bukid, na dito sila nagpasabsab, nagpakaon, magabhian, dili na makapauli sa lungsod, aduna maghimo po sila gamayng turel nga mga tunok, mga branches, mga dahon og sa tunga ang ilang mga karnero. Og naa sila gamay nga gate, aduna sila gamay pultahan nga ang magbalantay sa karnero adto siya magbantay, adto siya maghigda. So bantayan ni husto. Usa makaon sa mga lobo, sa mga leon, muagi didto apan isog man sila. So kung mapatay nila ang nagbantay sa karnero, makaon nila. Pero unahon sa nila ang magbalantay sa karnero. So mauna ang atong background. So ato nang abrihan ang atong Bible sa chapter 10, Juan chapter 10, kapitulo 10 sa Juan. Guys, naana mo din ha. Nagamit lang ko og sa tablet nako kay wala dili ko makakita diri og Bible nga Cebuano. Binisaya. So ako lang gilang to sa computer. Anyways, magsugod kita sa ang title diri ang sambingay may tungod sa turil sa mga karnero. So nanatay gamayng ideya. Mo ang style ni Jesus nga maggamit siya sambingay aron nga masabtan og husto. Og ang uban
makasabot ang uban dili. Pero i-explicar ni Jesus ang style niya. So kini karon, kining panahona sa pag-celebrate nila sa fiesta sa balay-balay, naibulo na mo sa balay-balay. Ang uban may pauli ni sa lungsod nila, may pauli sa probinsya, may pauli after 8 days, may pauli na sila. Si Jesus nagpabilin dito sa templo, dito sa Jerusalem, og ang iyang mga disciple. Bisan og ang mga relihiyoso, ang mga Fariseo, mga Sadducees, ang Sanhedrin, ang mga leader, ang mga haring gangis dito sa templo, nasuko ginaghusto, nagdumot. Sige silang gahulat kung unsaon nila pagpatay si Jesus. Apan kung dili pa panahon nga ihatag ni Jesus, wala sila mahimo. So, sa dito siya, gatudlo siya. Kadaghanan, si Jesus, sa iyang kinabuhi, sa tulo ka tuig, magtudlo siya, magsermon siya, o adunay mga milagro, daghang kaayong milagro nga wala na recorded, nga wala na butang. So, moadto na ta, ang sambingay may tungod sa turil sa mga karnero. Naibulo na tag turil, duha ka klase ang turil, na dako kaayo nga turil nga nasa lungsod, o na turil nga dito sa bukid, nga ilang himuon lang, kundi sila makapauli. So, gamay lang na. So, bantayan nato na. Versikulo 1. Unya miingon si Jesus, siya gatudlo. Inyo ning huna-hunaon, imagine nga daghang mga taong naminaw niya. Na mga taong suko sa iya ha, nasuko gusto na mga taong nga duol pud niya, nga gustong maminaw. So, i-imagine lang ninyo nga ikaw ug ako naminaw usab sa gitudlo ni Jesus. Okay. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo ang tao nga dili moagay sa pultahan, inigsulod niya sa turil. Apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan og tulisan. So, simple lang kayo. Nga ang mga tulisan, mga kawatan, dili gyud moagay kay to may security guard dito. Mukatkat sila para nay makuha. Para makuha nila. Apan dili gyud sila moagi sa pultahan. Kaya wala man sila na ilhi. Versikulo 2. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod sa pultahan. Mosulod sila sa pultahan, nakailaman ang security guard sa iya, so moagi gyud sila sa pultahan. Versikulo 3. Og ang pultahan ablihan sa tig-abli, ablihan sa security guard aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag. Sa una di ang panahon, ang iyang kay sa sulod ni anang turel, daghang may mga tag-iya usab. Pero ang iyang karnero, kung iyang tawgon sa ngalan, ay kay nasinati man sila ang mga karnero, nasinati sa sinultian niya. Sa iyang tingog. Para karon kamo nasinati na usab kamo sa akong tingog. So, ang mga karnero musulod o muguwa kung tawgon sa magbalantay sa karnero. Ining tawag sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Adunay ngalan. Wala ko kabalogon sa ngalan ani. Sa mga karnero, apan aduna sila ngalan. O mag-una siya kanila sa ilang paggula. So, ang magbalantay sa karnero, sa gitawag na niya ang ngalan, mulakaw na siya ug ang mga karnero musunod niya. Versikulo 4. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila. Mag-una ang magbalantay sa karnero. O ang mga karnero musunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Unsa man siguro ang bot ipasabot ni Jesus niini. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila,
kay wala man sila makaila sa tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. So ato ning batbaton na later on kung unsa may buot ipasabot ni Jesus. Ang iyang mga audience, ang uban mga senador, ang uban member sa Sanhedrin, ang uban mga Fariseo, ang uban mga dili kay edukado. So natingala sila, wala sila makasabot kung unsa ang buot ipasabot ni Jesus sa iyang sambingay. So gi-explicar ni Jesus og ato usab kining masabtan. Versikulo 7, si Jesus maayong magbalantay. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Miingon na siya, siya ang pultahan, siya ang gate sa mga karnero. Dili siguro bot ipasabot ni Jesus na katong tinuod nga karnero. Ang boting ipasabot katong mga tao nga misunod sa atong Ginoong Kristo. Sumusunod ni Jesus, miingon siya sila ang mga karnero. Unsa may giingon niya? Unsa may giingon niya nga ako ang pultahan sa mga karnero. Ako. Daghan natang nantigon mahitungod sa gisulti ni Jesus. Mingon siya, ako ang suga sa kalibutan. Ego. Ako ang tinubdan sa tubig nga makahatog o kinabuhi nga walay katapusan. Mingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran. Mingon siya, ako ang nagbuhat sa kalibutan. Ako ang maghatag og suga og uban pa. Sumingon siya, ako. Walay laing tao nga makaingon niini. Unsa may buot ipasabot ni Jesus, miingon siya, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Siya ang agianan sa mga Kristiyano, sa mga sumusunod ni Jesus. Wala siya moingon nga kung musunod ka sa ubang relihiyon, sila ang agianan, sila ang pultahan. Miingon si Jesus, siya lang ang pultahan. Si Jesus wala miingon nga daghang pultahan. Usa lang. Siya lang ang agianan. Posible bang mga kaigsunan nga adunay mga pultahan nga inyong gisudlan? Kay daghang mga taong muingon, mga reliyon sa Pilipinas o bisag dinhi sa amo, dinhi sa kalibutan, dinhi sa Canada or USA nga moingon nga sila ang pultahan, nga pag-adto sa langit sila lang. Moingon sila nga sa pultahan moagi mo diri. Apan si Jesus miingon nga ako lang ang pultahan. Ang tanan nga mianhi kanako mga kawatan o ang mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Kinsa may buot ipasabot ni Jesus? Daghang kaayong naminaw kaniya. Daghang klase sa akong giingon na. Kinsa may buot ni ipasabot? Nga kadto sila mga tulisan, mga kawatan. Kay balo mo, katong mga religious leaders, mga pangulo sa Sanhedrin, mga pangulo sa templo, mao to'y giingon ni Jesus nga sila mga kawatan, mga tulisan. Kay nasuko sila ni Jesus, sila unta ang nahibalo kung unsaon pag-identify, kung unsaon nga sila mahibalo nga ang Misaya naa na. Apan wala nila tudlo ang mga tao. O
tungod sa sermon, tungod sa mga teachings atong Ginoong Hesukristo, daghang misunod kaniya, daghang namati. Apan kadtong mga relihiyoso, mga Farisiyo, mga Sadusiyo, mingon si Jesus, dili na namati ang mga karnero nila. Midalagan palayo sa ilaha. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya o makakaplag siya masibsib. Mo naging ni Jesus. Mingon siya ang pultahan. Sa ako nagingon, walay laing pultahan. O makasulod gawas o makakaplag siya masibsib. Unsa may pasabot ni Jesus nga kung kita musunod kaniya, aduna kitay masibsib. Buot bang ipasabot ni Jesus nga kung kita musunod sa usa ka relihiyon nga mahimo tang dato, nga wala kitay sakit, nga ang kinabuhi nato maayo kaayo. Dili kini buot ipasabot ni Jesus. Ang buot ning ipasabot sa akong paglantaw nga adunay satisfaction kung unsa ang stages sa kinabuhi nimo karon, kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi, kung pobre ka, kung napreso ka, adunay contentment nga ang Ginoo adunay plano nga mas maayo sa imong kinabuhi. Dili pa nato makita ron, apan sa mga tawo nga misunod ni Jesus, aduna sila'y kasiguruan. Apan ang kawatan, muani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. So iyang giingnan, ang buting ipasabot, kadtong mga relihiyoso nga nagkupot sa mga tao, mingon sila gidiktahan, controlled sila ni Satanas. Ang purpose nila, pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako, miingon si Jesus, aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Unsa may gihimo sa pipila ka adlaw nga giayon ni Jesus ang buta, gihatagan niya kinabuhi nga madagayaon. Pero unsa may gihimo sa mga leaders, sa mga haring ganges dito sa templo, gi-fire out siya, dili na siya makaadto sa templo. Apan si Jesus ang buta iyang gihatagan og kinabuhi nga madagayaon. Ikaw ako usab. Kung kita ang musunod, musalig ni Jesus, hatagan kita niya og kinabuhi nga madagayaon. Miingon siya, 11, verse 11, ako ang maayong magbalantay. Sa previous nga verses, miingon siya ang pultahan. So, naibalo kita nga sa dakong syudad at sa lungsod adunay dakong turil. Miingon siya ang pultahan. Karon, miingon na usab siya, ang buting ipasabot, katong gamay nga turil nga dito sa kabukiran. Nga di na nila mapauli ang ilang mga karnero. O di na pauli, so maghimo na lang sila dito og gamay nga turil. O ang magbalantay naa siya sa pultahan. Aron nga walay makakaon sa iyang mga karnero. So, mao ni kabalo ta, duha ka klaseng turel, ang dako ug ang gamay. Karon ang buot ipasabot ni Jesus katong gamay nga turel. Miingon siya, verse 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero.
Ang sinuhulan mudalagan, inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay, ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Bosa tukbon sa lubo ang mga karnero o pati bulaagon. Unsay giingon ni Jesus dire? Miingon siya, ako ang maayong magbalantay sa karnero. Kung ikaw ug ako adunay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo, miingon siya, siya ang maayong magbalantay kanimo ug kanako. Nganong maayo man siyang magbalantay sa mga karnero? Miingon siya, unsay mga ilhanan sa maayong magbalantay? Iya kitang giingnan. Miingon siya, andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Nahibalo ba mo na dinhi sa kalibutan sa akong pagbasa, adunay daghang kaayong relihiyon sa kalibutan nga moingon sila ang pultahan. You know what? Wala mo kay balo. Nasa tanan nga mga leader ni ini mga relihiyon sa kalibutan, silang tanan namatay. Wala sila mo bangon. Ang atong Ginoong Hesukristo lang ang nabuhi. Namatay, nabuhi. Katong mga pangulo sa ubang mga relihiyon sa kalibutan, naalang sila sa grave, naalang sila sa sementeryo, patay. Apan daghang gihapon mga tawo mutuo nila. Bisag patay na ang ilang propeta. Ilang inon nga propeta kadto siya ang pinaka last na prophet. Apan hain man karon ang last prophet. Nasa lubnganan ang atong Ginoong Hesukristo. Maoray leaders sa Christianity nga nabuhi o karon naa sa langit. Nagpreparar kanatong tanan. Kining mga tawhana, mga leader nila sa reliyon, aduna sila gisaad nga daghang taong musunod kanila. Sobra sa kabilyon gisaaran niya nga kung musunod kamo kanamo, adunay 72 ka mga birhen, mga puti nga mag-alagad kanimo. Mga kaigsunan nako dinha sa BJMP, kadaghanan mga lalaki. Mao ba nay gusto ninyo nga pagkamatay moadto mo sa langit ug adunay 72 ka mga birhen, mga puti nga ihatag sa Ginoo? Mao ilang gitudlo. Ug makaingon mo, asa man nila kuhaon ng 72 ka mga birhen? Kuhaon kuno sa Ginoo didto sa Kalbaryo, dito sa sementeryo. Aron unsa may buhaton? Aron nga dalhon didto kining mga tawo nga nasa impyerno, mga babae, dalhon dito sa langit para ihatag kung kinsa tong moadto didto. Kini daghang mutuo. Apan ang uban usab nga mga relihiyon miingon nga ikaw kung mutuo ka namo, mahimo kang Ginoo. So daghang pong miapil. Apan si Jesus miingon nga kung ikaw mutug musalig kaniya, ako kang tagaan og kinabuhi nga walay katapusan, ako kang pasayloon sa imong mga sala, og kita magkauban sa tibuok nga kinabuhi dito sa langit. Mao nay gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Og miingon siya dinhi, og miingon siya, ako kang bantayan. Samtang aduna kitay relasyon, ako kang bantayan. Nga dili ka mapandol o dili ka mahulog dito sa pangpang sa kinabuhi. Kay miingon siya, ako ang maayong magbalantay kaninyo. Miingon siya, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay.
walay tao nga makahimo niya na. Si Jesus lang. Aduna ba'y tao sa gihulngan nga magpakamatay aron nga kita maluwas? Walay tao dinhi sa kalibutan. Kinsa man ni Jesus? Siya ang anak sa Ginoo. Siya ang Ginoo. Siya lang ang dapat nga maghatag og kinabuhi nga makapaluwas kanato. Versikulo 12. Ang sinuhulan miingon siya, mudalagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya tinuod nga magbalantay. Daghang kunong mga leadership nga gusto kitang musunod. Apan kung naay problema, mudalagan siya. Ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero o patibulaagon. So tukbon ni Satanas ang mga tao nga wala mo salig ni Jesus. Versikulo 13. Ang sinuhulan mudagan o dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Versikulo 14-15, mingon siya diri, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Iyang giusog. Siya ang maayong magbalantay. Nakaila ako sa akong mga karnero. Nakaila siya sa mga tao nga misaad, nga misalig kaniya. Kung kamo mosalig sa atong Ginoong Jesucristo, nakaila siya sa imong ngalan. Nakaila siya sa imong ngalan, nakaila siya sa akong ngalan. Mingon siya, nakaila ako sa akong mga karnero. Og ang akong mga karnero nakaila kanako. Sama nga ang amahan nakaila kanako og ako nakaila sa amahan. Og ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Profound ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Nga andam siya. Kining gisulti ni Jesus sa 3 o 4 ka bulan, iyan ang ihatag ang iyang kinabuhi. Dili pa karon, sumingin siya, andam ako. Kay mao man ay purpose, mao na tuyo nga siya mianhi dinhi sa kalibutan. So, andam siya nga magpakamatay sa imuha ug sa akoa. O kabalo mo ang pinaka-wonderful nga siya nakaila sa imong ngalan. Musalig ba mo ni Jesus? Nahibaw-an niya ang imong ngalan, ang akong ngalan. Walay laing saliga nato. Mao lang atong Ginoong Jesucristo. Dinhi sa kalibutan karon daghang mga lubo, daghang mga leon, daghang mga tigre nga gustong kuhaon ang atong kalag. Apan ang tinuod nga mga sumusunod ni Jesus dili mosunod kanila. Kay nakahibalo naman kita, ikaw ug ako, nga sa pagtawag ni Jesus sa atong pagtuon dinhi sa pulong sa Ginoo, nahibalo na ta nga kini ang pulong sa Ginoo. Kung adunay uban nga mga tawo nga miingon nga sunod mo kanako diri, kung dili eksakto sa gisulti ni Jesus, nahibalo ako nga kamo mudulagan, mupalayo kanila. Naay mga tawo miingon nga si Jesus dili Ginoo na. Ang mga tawo nga nahibalo ni Jesus mudalagan, dili magpalapit, magpaduol kanila. Kay dili man na tingog sa atong Ginoong Jesucristo. Usa na to mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong gisaad kanamo.
daghang salamat nga ikaw ang among pultahan nga dina lang kami moagi kanimo. Daghang salamat nga ikaw ang among maayong magbalantay nga mao'y magproteksyon kanamo. Ginoo, daghang salamat nga ikaw maayo kanamo. Lord, nagaampo usab ako nga imong panalanginan sila dina sa BJMP, Lord. Hinaot ta nga sila mosalig, motuo nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.